Ang balita sa alas 8. Dako ang pagpasalamat sa mga mulupyo di bahin sa may dalang Tavera ning dagbay sa bahay ug labi na gyud sa City Engineers Office umandali gayud nga giaksyonan ang ilang problema kagahapong adlaw. Kung may duman kagahapong adlaw atong nainabi si Engineer Louin Sigako kabahin sa problema sa dalang Tavera nga nabuslot ang parte sa sidewalk nini kinsa delikado gyud kun adunay mahulog nini labi na gyud sa mga kabataan nga din may pasalig gyud si Sigako nga ilang aksyonan kini. Samtang kagahapong adlaw giagi sa radyo natin news team ang maong lugar o din nasuta nga gi-aksyonan gyudayon ang mga problema mga subay nini alang sa taga City Engineers Office. Saludo kami ninyo. Atong tagna sa pagkaron alas 8:45 na sa tuang balita gikan sa siyudad sa Subo. Ato ninawon kining usa ka babayi gitulis na gipatay pa. Sa maong balita, patay ang usa ka babaye nga gituho ang gitulis o gipusil sa mga armadong tulisan nga nagsakay og motorsiklo sa Sector 3 sa Barangay Pagsabungan, Dakbayan sa Madawi. Alas 9 pasado ang atak na sa miaging gabi. Ang biktima mao si Grace Caminade, 38 anyos, nagtrabaho sa People's Cooperative sa Barangay San Nicolas sa Dakbayan sa Sugbo. Nagpuyo sa Sector 2 sa maong lugar. Si PO2 Heraclio Gamboa sa Kapulisan sa Presinto 3 sa Mandawi miingon nga gikan pa sa iyang trabaho ang biktima ug padulong na pauli og nag-inusara diyang naitabo ang krimen. Dugang pa niya nga sa investigasyon nga ilang gihimo uban sa mga sakop sa Investigation, Detection and Management Bureau nasuta nga nahanaw ang shoulder bag sa biktima. Nagtuo ang kapulisan nga nagmagahi ang biktima sa paghatag sa iyang bag niini mao kini nga gipusil og naigo sa iyang walang bukton ug ang bala milapo sa iyang dughan ug mao kini nakaingon sa iyang hinanaling kamatayon. Sa tuang mga balitang nasyonal, dili matawag nga discount ang na-report nga 10 million nga gihatag sa Mega World para sa penthouse unit ni Chief Justice Renato Corona sa Villaggio, kundi reduced price daw kini human ma-damage sa milabayng bagyo sa tuig 2008. Matod pa ni Noli Hernandez sa Mega World, sa wala pa napalit ni Corona ang maong penthouse unit o 38B sa Villaggio, aduna kini damage human sa maong nagian sa bagyo. Matud pa nga ang regular price sa penthouse unit sa Villaggio mukabat kini sa 78 hangtod 80,000 per square meter, nga din mikabat sa 303 square meter ang maong unit ni Corona. Natingala na ang House Prosecution Panel kung asa gikuha ni Supreme Court Chief Justice Renato Corona sa mga condominium units nini nga iyang napalit. Matud pa ni Marikina Representative Mero Kimbo, sa sulod lamang sa usa ka bulan nabayaran ni Mrs. ni Corona nga si Cristina ang maong condominium unit sa kantidad nga 9.5 million pesos. Moinudan nga daw natingala na gyud ang taga-prosecution panel kung asa pa gyud nila gikuha ang maong dakong kantidad nga din ang maong sweldo ni Corona dili gyud makaya ang pagpalit sa usa ka mahalong kondominium. Wala i-kumpirmar sa Palacio sa Malacañang kung wala ba dawata ni Pangulong Noynoy Aquino ang resignation ni political advisor Ronald Llamas kini human nalambigit sa pagpalit og pirated nga DVDs. Madod pa ni presidential spokesperson Abigail Valde nga wala pa siya kasayuran sa pagbuhi sa katungdanan ni Llamas og wala kini dawata sa Pangulo gumikan kay ang iyang naimawan nga ang pagpangayo lang og pasaylo ni Llamas sa Pangulo kini gumikan sa iyang lain na sad nga nabuhat nga sayop. Lima ka sunod-sunod nga linog ang nitayog natala kini sa lain-laing lugar sa nasod sayo kagahapong sa kabuntagon kagahapong adlaw base sa report monitoring sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS
Una nga mitala ang 3.7 magnitude sa Bolinao, Pangasinan. Samtang misunod usab ang magnitude 3.2 sa Borongan, Samar. Laki usab nini ang gitayog sa maong linog kagahapon ang Tacloban City ug sa Leyte. Hinoon subay nini walay natala nga apektado or naapektuhan sa maong linog. Katapusang bahin sa itong balitang nasyonal, miabot sa 21 o 21 na vintage bomb ang nadiscovery kini sa mga otoridad sa Binondo, Manila. Base sa report, 21 ka piraso nini ang matawag nga 155mm vintage projectiles o nadiscovery sulod sa mismos compound sa Great Wave Ventures Warehouse sa maong lugar. Inon daling gidala ang maong vintage bomb sa Manila Police District Explosive Ordnance Disposal haron kini maimbestigahan. Tacna by City, alas 8:50. Showbiz Balita! Kumpirmado na ang balita nga miguwas nga dili lang una madayon ang pagaling sa pelikula sa pagkaymon unta karong tuigan nila ni Sharon Cunita o Gabby Concepcion. Usa sa rason nini mao ang pagka-busy una karon ni Gabby Concepcion sa pagbantay karon sa iyang asawa nga hapit na mga anak. Karong nga tuiga, mo hinungdan nga gituhuan nga sa sunod tuig na sad ipaygayon ang shooting sa maong pelikula. Samtang namahayag usab si megastar Sharon Cunita nga okay lang niya kung dili madayon karong tuiga ang paghimo sa maong pelikula basta magulat lang gyud siya sa insakto nga timing, basta madayon lang gyud ang paghimo sa maong gikahinamang pelikula uban sa iyang kanhi hinigugma. Sports Balita. Hingpit na nga gitangtang ni Bob Arum sa listahan ang pangalan ni Floyd Mayweather Jr. sa mga nakalinyang pangalan sa makaaway unta sa pambansang kamao nga si Manny Pacquiao. Gikatagda ni Arum ang pagkatkat na sad sa ring ni Pacquiao sa umabot nga Hunyo 9 karong tuiga, samtang sukwahi kini sa gustong mahitabo ni Mayweather kisa gusto nini nga mahitabo ang ilang away sa Mayo 5. Mga subay nini aduna gyud akong posibilidad nga anaa sa tulo nila ni Bradley, Marquez ug Peterson ang posibleng makasangka sa pambansang kamao sa Hunyo 9 karong tuiga. Mga ito naglanggob sa itong nagbagang balita sa alas 8. Sa di pa nato tapuso na itong nagbagang balita sa alas 8 ating